Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, ini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mahigala Sabado no pizza 22 na kini sa bulan sa Pebrero. Hapit na yung Marso mahigala no. Mao man mga panahon nga medyo ubay-ubay na pong ka ng piyesta alang sa kining kapistahan ni Senyor San Jose. You know, dami diri sa Tampukunwan. Magkugod na pumiyo niya sa among nobina, no? Hindi na madugay mahigala, no? Nala, no? May mudto na kanatong tanan, apan sa dili pa ato dahil nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao. Binigyan na ako mga classmates ng higala, no? Si Padre Obing Masyon, no? Si Padre Adame Hirames, ug ang akong classmate usab diri sa may kining Batinggil, no? Si Father Tonton Arnaiz. O niya sa Cebu, of course, Father Joseph Anore, Father Kipling Agravante, Father Mario Atienza, Father Rom Narca, si Father Melton Medida, Monsignor Tingting Angkahas, si Father Peter Necesario, si Father Glenn Banson, si Father Joey Belsinia, o gigamanusab si Padre Omen Mahusay, no? Mga bantugan ako nga mga classmates mga higala, no? Ang mga igsuon nga mga kaparian din sa Archdiocese of Cebu. Ala, no? So, kumusta naman po mo din na mga higala din sa may isla, sa Siquijor? Kumusta na akong mga kaigsuunan nga mga pari din ha. Salamat mis Ginoo mga higala, no? Nahuman na gyud amo. Nahuman na gyud intaw nga ang pagbisita ni Bishop Julito B. Cortez de Samoa, no? So at least no, nahuman na kay grabing inandamay mga higala, no? Gihilantan ko kung inandam. Tense kayo mga higala, nag-istorya sa mga bagong pari, mura po kung ka ng bagong ordinhan mga higala tungod sa kadaghan kayang alandamon. At least nahuman na o niya doon na lang kami mga kakulangan, pero tungod sa pagtabang usab sa grupo, no, kining pastoral visit, kining companions ni Bishop nga mga kaparian, gi-facilitate ragud po nila ang kalihukan mo na nga bisan kon medyo nagkapuliki na nadayon ragud mahigala nga walay kakulian nga nasugatan, no. Nya pasalamatan po dayon ako ang mga parokyano nga ni kooperar gyud, no. Kooperasyon gyud na mahigala, no. Muna nga salamat kayo ha mga brothers and sisters o gingamanusab. Yan po dayon nato mahigala, no. Kay daghan pa kayo nagkaistorya mi ni Reverend Dado. Ika-12 paningkuan katong ang pinaka-latest gyud mga higala, ika-12 pa kitong sa Tambo sa to pa nya noon doon na pa dai kuno 52 ka mga parokya nga bisitahon si Bishop. So muna nga dako-dako pag gyud in taon nga kahago ang atong talahorong obispo, no. Muna nga ato gyung yaampo kay ako gani nabagdang gani ko kanang gani karon nag-atubang ko ninyo medyo walayo-layo lang mo gamay, no, kay medyo kuan basig mo taglan mo kay nagkuan ra ba ko kanang murag guhuluhilan at pagamay, pero badala na sigihan na kog tumarog biogesic. Ayan, no. So alang sa to mga kaparian, ayaw mo padala sa mga kuan tumari ra dayon nya biogesic. Ayan, no, nga ana dayon og ni Lloyd sa John Lloyd Cruz pa biogesic ana ra Lala, no, may muto na kanatong tanan mga higala, ari kita sa ato ang ari nata sa ato ang kining CBCP News Walk for Life gikatakda karong February 23, no, ugma mga higala, no, ugma kay 22 man taron ugma, no. Matud pa various lay organizations take part in the Walk for Life on February 17, no. Pero doon na pagilain, no,
slated for February 23. Nahuman naman ni atong February 17 dagan pero napagyulain. It's February time, and for many people, this is not the only time to celebrate love, but also to walk for life. Muna nga, the annual pro-life event will take place in the nation's capital on February 23, starting at Rizal Park and ending at the Manila Cathedral. Organized by the Council of the Laity of the Philippines, a coalition of lay groups across the country, the event aims to celebrate the sanctity of life. Ayan, no? So, karong ugma mga higala, pitsa 22 mantaron, sa Ulugon, dito sa Manila, ang Walk for Life. Ang atua, kung sa may atua diri, wala man tayo Walk for Life, kung siguro atua, kanang musuhid po kita, Rosary for Life po siguro atua, no? Rosary for Life, ugma nga lawa. Kay kuan mantaron, kanang Sabado man ta, ugma, Sabado Domingo. Ari kita sa Vatican mga higala, no? Pope's clinical conditions showing slight improvement. Ayan, no? Bueno, napakitaan mga higala o medyo naarang-arang na ug jutay ang kahimtang sa atong talahorong obispo, no? A communique issued by the Holy See Press Office to journalists says Pope Francis' health shows a slight improvement, and that during the day he received the Eucharist and dedicated himself to some work. Ayan, no, nakatrabaho na gani gamay, no, si Holy Father, no. The Holy Father's clinical condition is showing slight improvement. He has no fever and his hemodynamic parameters remain stable. This morning he received the Eucharist and then dedicated himself to work activities. This is the communique released to journalists by the Holy See Press Club on Thursday morning. Ayan, no? So, arang-arang na higala ang kahimtang sa atoang talahurong Santo Papa. No? Pero dito karon sa Israel mahigala, medyo talandugon na pugsamot mahigala kay sigundiri sa pinaka-latest sa Hamas, no? Hamas releases bodies of 4 hostages to Israel. As part of the ongoing ceasefire deal, Hamas had released the bodies of 4 slain hostages to Israel. Sa ato pa ang kato dieng na katong mga nangamatay, wala din nila gipang lubong mahigala, no? Ilang gi-release ang 4 bodies of 4 hostages, ilang no? The coffins of 4 Israel hostages have been driven in a convoy to Tel Aviv following Hamas handover of the bodies to the Red Cross earlier on Thursday. This action is part of the ongoing Gaza ceasefire deal. Praise the Lord, Mahila. 3 of the coffins contain the remains of a mother and her 3 young children reportedly killed in an Israel attack several months ago. Reporters killed in an Israel attack several months ago. Ito ba naigo na yung tao kini sa pagpangatake na unay na yung tao ni mahigala, no? So mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Hala, no? Ari na ta mahigala sa atong saint of the day. Bueno, si Gonderi sa atong listahan February 22, February 22, 23 day, 22, February 22, San Policarpo. Ay, dili kuan karong adlaw kuan mahigala kining Chair of Saint Peter. Yan, no? Ang katedra ni San Pedro. Ang katungod bitaw niya ba sa pagkasanto Papa. No, diri sa ato ang sigon diri sa ato ang listahan, no? Chair of Saint Peter. Peter. Mura magkatong sa Peter Pan. Peter. Mahigala dara, mahigala, no? Chair of Saint Peter. John 20 verse 21, the feast commemorates Christ choosing Peter to sit in his place as the servant authority of the whole church. No, ato kanang mabasa mahigala sa John 20 chapter 9 o John 20 chapter 21. Chapter 20 verse 9 o John
chapter 20 verse 21. No, sa ato pa karong adlaw ato nga gihinumduman, no, ang pagpili ni San Pedro nga mamahimong mupuli kang Kristo as servant leader of the Catholic Church. Ayan, no. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang katungod usab ni San Pedro. Hala, no. Bino, padayon na tayo mga higala. Padayugdug na tas unahan. Padayugdug. Ari na ta sa mga pangutana sa usa ka awit. Yan, no. Hala, ari na ta mga higala, no. Ganina gatanaw-tanaw ko mga higala sa kining mga debate ba ni Father Gitgano. Maayo kayo. Preparado kay ang style ba ni Father Gitgano is actual. No, kana bitang paduulon mo dito sa stage ng papangutanon mo, sa pa ready na siya sa tanang pangutana, no. So muna akong nabiliban sa ato ang bantugan nga pari nga mao si Father Darwin Gitgano, no. Kumusta na mga Brother Dar? No, manghod man siguro kana ako ni Father Darwin, pero maayo na kayong lucky nga manalipod sa ato ang pagtu. Okay, no, ari na ta mga higala ang family planning. Ari na ta sa kabahin sa kuwanan ni siya, no. Father, no, mga pangutana ni kabahin usab sa birth control. Ang family planning ba alang lang gyud sa pagpakunhod sa gidaghanon sa mga anak? Ayan, no. Ang family planning ba alang lang gyud ba ang family planning ba alang lang gyud alang balangyod sa pagpakunhod sa gidaghanon sa mga anak? Tubag ni ana dili, no. dili, no. Matud pa ni Archbishop Romulo Valles sa CBCP kining ang kanhi CBCP president, matud pa niya labaw pa ni ana, no. Ang family planning di is planning for the future of the family. Ayan, no. How to raise the children, sending them to school, teaching them to pray, and manage their finances. Muna na usa sa mga angay na ilakip nato sa family planning. Kung magisgot na ganit ng family planning, ang more magdili wholesome, no. Kaya murag ang gitanaw ang pagpajuta ragyos anak basta family planning gani jutayon ra ng anak-anak dili, no. Kasi hindi palitan kana mga milyonaryo. Himo din ang ingnon nga duha ra ka buok inyong anak, bisan ganig 30 ka buok anak, pwede magani ana mga milyonaryo, no. Pananlitan there is amuan ang mga dato dire, no. Dila ko panghinganlan ang mga pangalan, no. Daghang kay mga dato dire. Di pa dagay maayong ako, di pa dagay makatarunganon nga atong ingnon ang mga dato nga usa ra gyud inyong anak ha, duha ra gyud inyong anak nga og buto na unaon bisag 30 pa ka buok makapabiste man sila. So apil na gyud ay ni ana ang sa family planning, how to raise the children. Muna ginaw nga futuristic outlook for the family and not only reducing the number of children. Muna na family planning, no. Futuristic outlook for the family and not only reducing the number of children, no. Kaya panalitan og dato kayo maka-afford ato jud na siyang ingnon nga usa ra gyud, duha ra gyud nga kaya man bisag 5 ba o 4, no. Of course dalawa ra gyud ang makaayo, no, but natural family planning walay medisina nga gigamit kay delikado ang side effect. Cancer of the ovary, cancer of the breasts, no. Delikado mong yung tinuod kay ning artificial birth control kay mo ipikto mo guna sa inahan, no, mga nga dili mayo. Okay, no. Abi na pader nganong dili man pareho ang gidaghanon sa mga Biblia. Asa na nganong dili man pareho ang gidaghanon sa mga libro sa Biblia sa Protestante o Katoliko. Tubag niya na tungod kay doon naman goy mga libro sa Protestante sa Katoliko nga wala ilha nga kining gitawag nato sa English og inspired by the Holy Spirit by the Protestant. Mga kanabang kanang libro ha kuan na siya nya mo kini ang gilang gipang reject, oh. Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch, Maccabees 1 and 2, no. Not inspired by the Holy Spirit. Pero nganong ato man gyud gyapon ang giapil, ngano man tungod kay wala man pud musukwahi sa
mga kining gitawag na pagtulunan sa naandan nga mga libro. No? Wala man po kini matud palagi ni alkontra ba. So ito pa pwede ra na itong gamiton kay ang mga pagtulunan wala man po in taon mo contradict kung sa English pa na, no? Wala man po mo contradict. Muna nga sa Katolikong verse sa Biblia, Old Testament 46, sa New Testament 27. No, muna no nga naabot og 73 books unya sa Protestante, 39 sa Old Testament, 27 sa kakiila man gi-reject ang Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, Baruch. Unya naapod sa New Testament dili Hebrew, James, 2 Peter, 2 John, 3 John, Jude, and Apocalypse. So, dili sila mutuan na. Tarang dili mo manuan na kay amo man po ni kay po sila naman po na sila ilang kaugalingon nga interpretasyon sa Biblia. So, padayon na mo, ana. Ay, dili lamang ta magsawayan na, no? Pader, saan naman po na pungutan na, ha? Tinuod na, pader, nga adunay duruha ka matang sa pagkapari sa Katolikong simbahan. Ang tubag ni ana, yes. Number 1 is ministerial priesthood, kanang gi-ordain. Kanang kami ba, mga ministerial priesthood mi. Sa Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 14 hangtod versikulo 14 hangtod sa 15, no? Busa lig-unon ta nga atong pagtuo kay do na kitay pangulong pari nga halangdon nga ato sa mga sa prinsesin siya si Jesus nga anak sa Dios. No? Nya do na pud tay common priesthood by virtue of our baptism. Sa 1 Peter chapter 2 verse 4 to 5, panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari, maghalad sa espirituhanong maghalad sa espirituhanong gasa, no, ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Ayan, no? Sa CCC number 1546, the Sacrament of Baptism and Confirmation, we share in the mission of Christ, that is priest, prophet, and king. Now, priest, so muna na siya gitawag na to common priesthood. Sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan, no? Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Okay, another pangutana. Pader, unsa man ang timailhan sa Katolikong pagtuo? Number 1 is Roma. Usara. Sa Roma Kapitulo 12 versikulo 5, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa kang Kristo ug nalambigit sa usag-usa ug nga nagkalain-lain nga parte sa usa ka lawas. Unya number 2, balaan, no? Santos ba? Efeso Kapitulo 5 versikulo 25-26. Walay ikasaway. Number 3, Catholic, no? Sa ato pa masangyawon, no? Makailapon, no? Sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 15-20, busa panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinunan ug tudloy sila ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Unya ikaupat, apostoliko, no? Apostolic. Sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 9-19-20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang batok nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatunon ini kabudtuhon. Sana ay dili na taas na ta mahigala, no? So dahil salamat ha sa inyong pagpakiguban kanako ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre
Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Diyos nga makaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Salamat.